Uy, Nico, kita ka boys Leo. Ewan ko. Wala mang kalana. Mambot sa langaw. Leo, ngano magkakailang nga. Ko katabit ang gwapo nga batig dagway nang gibuti-buti diri ba. Taga marami. Mago ka magdiri. Sugo ko Asa man tun ba ko Mama. Miloy? Kamigo Miloy ba? Kasi kamigo Miloy, pareha mo dagway, daw tag dagway. Paano masabi? Sugo mang umama. Palit asin. Ato na day O, ka. ato na ko. No, bupuan ta Miloy laka na ka. O, ato na ko. Kay sugo ko mama asin. Kasukan ko. Da burger ha. Gusto ko na ka mama ni mo. Ewan ko. Mambot sa langaw. Uli na kainyo balay. O, kasukan ko mama. Palit asin niya. Nabato giluto. Nga, dadod ko na burger ni mo ha. O, Katay niya tubig sa galon. Burger ha. Katubay burger. Giluto mo lula. uy, kabalik na ako. Umagi ko diri. Tubig sa katuin mo tubig. Katuin mo gisado mo papa ni mo. Karga truck. Na truck na ko ligi. Ano, palit Oh, mato na ko. Daw tagdagway ni mo oy. Ikaw na. Kay ko mama. Tawagan ko na ako ba sa Leon. Di po makontak babae man mo tingog. Na tingali asawa sa Leo. Lain na pa yung istorya kay English di ko kasabot. Tawag. Kayalo na ko number ba sa Leo na. Di lagi mo tingog boy sa Leo. Sao? Di lagi mo tingog boy sa Leo. Tawagan ako balik sa Leo. Dili dyan mo tingog sa Leo. Sao na lang sa Leo na ako. Migor sa Leo kauban. Sa Leo sao na nang manguha og kaka ngadto sa kuan bukid. Ako kaka no kay yapd kawato ibutan ako saging. Sa Leo. Mingon ako sa Leo. Adto lang ko sa unahan eh. Kuan diri. Kuan baka na manok ba manok. Ay way suwa na siya. Oy. Ni da tag manok diri. Tani pintika pati mahal ra ba na tag 40 kuan na ni? Tag 40 kilo. Tay jit ka ni kuan. Divisoria merkado. Tingan na be. Mayo ni guys. Mayo diri. Asa nakatumigo na ako sa Leo no. Wapo ra betul sa Leo bisan di ko at bisan migo ra mi ato. Asa nakatusiya. Umuta buwak. Look, naman ako bisa Leo. Naman ako bisa Leo ay ato na ako baboy sa Leo. Mingan ako ni ako amigo. Uy! Bisa Leo, naaman dili lagi. Pugdaw na pugdang buanga ka. Man din ako bis Leo di. Ay, man din ko dugan ako ngita ni bis Leo. Uy! Sama ni ka. Naman lagi ka diri lagi. Dugan na ka na ako ipangita bis Leo. Sige ko tawag mo number cellphone. Messenger. Awa ko cellphone. Email. Sige ko email mo. Dito ka mo reply email ako. Sige
ko WhatsApp. Sige ka ko dito yung site. Ako gigit po nito. What is yung site? Asa man dai ka busuplio, migo man to. Palit og pizza taga anak ka na ron Kato inigbay lagi pizza by Tiono. katong tag 15 hun ba katong mahalon 15 Kato mil. burger ako nya na nanapda tubig kanang ila negosyo sa email ba. Oh lagi kanang bilin ra ka diri. O dito ra ako ila inting. Ato kapalit. Oh adto dito palit mo na bilin ra Dali ka. ko. Sige. Bilin ra ka. Pintikon mo nga mo sunod karon. Kay ana ka kay dad ang kanang pizza ron ha. Kunin mo. Dagara ka ng pizza nagbalik Kuya na oras. kunin mo lagi kay imo naong kay di man ka salig kan imo naong. Dadaan na ka. Kunyate Basta ka buwang mawa ka. ka diri bo. Mapintik ka mo ka ng buwang karon ha. Dan ana ra ka kay ku anay narabay dragon dito mga Amang ko diri sundang Kung taas. nagkatamang ka anak suntang matibbasan ta ana. Amang ko sundang kay manguha man ta ko dito dagat isda. Di lagi. Bulinaw ba? Tong bulinaw niya. Nagako diri. Kuan para Ano unsa man ni? Unsa man ni? ako Unsa man ni ni? remote drone. Unsa man ni? Remote drone. Diri. Unsa man ni? Ako man ni di man ni imo. Ikaw. Ano man ka mangilog man ka ako. Mate ka. Duaan. Buwang ka. Sakit na ba no? Bilin ra ka kay na dragon dito. Akan ka dragon. Tuyog lagi ko ni. Kaon lagi ko dragon. Naamang ko La naaraba dragon dito ang Naamang ko mga sundang oya taas. dagya. Bago man ni binayad ako lulu. Na lagi dragon dito nya mamaak nya mo tong dagan ko nya. Ag ikaw. Tuyog lagi ko ni mo. Kaya daotan kag dagboy. Basin. Nay manumbag di mo dito. Ayaw lagi kay. Ayaw. Dalan na ka na ha. Ana ra ka diya kay. Nasa koy kuhaon mo na koy kuan dito. Bijay ko. Wa asa wa na kasunod ang buang ka. Ang buang amuka ng buang nga sulod-sulod ngita tag sud andre ka wa na kaon sa mua. Wa na sud ana giwang na mga taga na tuwa ni. Wa na sud ani do. Ta pun sud andre gani. Hindi ko to labo. Isa motor na. Motor ay bisa kan motor ba? Ay, kunin gamitin kim ato kunan mo ini. Ani ini. Uy. Kunin ito ang ato ko. Supliyo na naman pud ka diri. Ano? Di man na imo mo. Ahon ni. Kabat sa ni mo Supliyo. Di man na imo. Tisti ka buang ka. Di man na imo motor. Napit Ay, ko. pamintik ba? Di ko. Sakit trabaho. Pati Sakit ka buang. trabaho. Buang piti ko. Asa ng buwangan ah. Diri tong buanga to. Musunod gito diri ron pitikom do tong buanga ron to diri ron. Asa na karo buang pita ko. Matay, lumot buang. Iyo! Asa ng disipliyo? Gido. Lagi ko sudah. Isti buang nakasunod na buang. Ito na amang kadiya, Supliyo. Wa ko diri. Supliyo na amang kadiya. Wa ko diri. Na, diri ato tanan si inyo uli na ta. Sakta ko Supliyo ah. Wa tayong buangan eh. Tabok ko. Sige. Tabok. Dawa ni buangan eh. Asa man kami gumanta. Isti kang buangan ka. Dawa. Supliyo. Dawa ang buangan ka yawa. Dawa kang buangan ka. Bay, asa man ka uli no. Dihara kang buangan ka si guy-guy. Pintik ka. Madugas ang kadagayan lagi na. Kang buangan ka. Tanawa, giguto. Supliyo, asa man kami na ako Supliyo. Supliyo, ano man ko niyo? Ya naman ko eh. Ni ako migo. Uli naman ako migo.
Asa naman ako, amigo? Misupliyo. Dili ko katuod diri. Asa ni duwa dakan. Asa ni balay.